Daghaman nato ron amalit og yuta. Ang uban data-data, ang uban cash. Natural ug mapalit kag yuta, doon na gyud kay tan-awon nga mga dokumento. Problema ron kay na uso ang mga piki nga mga dokumento. Unsa may mga naandan gyud nga mga dokumento nga i-present sa nagbaligyas yuta diha ninyo. Una, titulo. Ikaduha, tax declaration. Ikatulo, subdivision plan. Og unsa pa, sagad, ang ikapat, deed of absolute sale. Kana og palit na gyud. Cash na gyud ang ihatag sa buyer. Og data-data ang andamon contract to sell. Unsaon man ninyo pagila para dili kamo mabiktima sa mga piki nga mga dokumento. Titulo gani inyo timanaan. Ang ahinsya sa gobyerno nga mo'y naghawid sa mga titulo sa yuta ang Land Registration Authority, LRA. Sa mga rehiyon, ang ilahang branch gitawag og Register of Deeds. Busa, og nagduha-duha mo sa titulo or aron pagsiguro kung kanang tituluha dili piki, adtuon ninyo daan ang Register of Deeds, ipakita ninyo ang titulo og narehistro ba sa buhatan sa maong ahinsya. Og narehistro gani unya kadtong gi-present nga titulo mao gyud timailhan kana unang tan-aw sa balaod genuine o dili piki ang maong titulo. Pero ug wa gani na rehistro, magbato na kamo katahap nga kadtong kopya sa titulo nga gi-present ninyo piki. Ikaduha, nga inyong tanawon ang tax declaration. Asa man ang tax declaration makuha? Ang naghawid ani ang assessor's office. Ang yuta diin nasakop sa lungsod o syudad dunay tax declaration. Karon adto mo sa assessor's office nga nasakop kanang yutaa. Ipakita ninyo ang tax declaration ug mao ba gyud ang inyong gihawiran ug narehistro ba sa assessor's office. Ug wa gani na marehistro sa assessor's office ang present nga tax declaration, hint na kana nga basin piki nga tax declaration ang gipakita diha ninyo. Ikatulo, kining gitawag og subdivision plan o ato ang largohon lag ingon sketch plan. Ang survey ba sa yuta, unsa may timan-an ninyo aning subdivision plan? Una, lisensyado ba ang geodetic engineer nga ni-survey ana? I-check ninyo sa Professional Regulation Commission o PRC o kanang maong geodetic engineer doon na by lisensya pag-survey og yuta. Unsa pa, i-check ninyo sa Department of Environment and Natural Resources, DENR, o kanang maong subdivision plan na approve. Kay dunay subdivision plan ang tuyo for area purposes. Labing maayo gyud nga ang subdivision plan na approve sa Department of Environment and Natural Resources o DENR. Igtan-aw ninyo sa subdivision plan
mo tatak dito kinsay geodetic engineer nga nag-survey. I-check. Naabag ginang mao nga geodetic engineer. Lisensyado ba na? Dili gani lisensyado? Or wa na appeal sa roster or sa rule sa PRC? Matahap na mo. Ngagi tagaan lang mo og piki nga subdivision plan. O kaya sad mo kumpiyansa, pwede ninyong ipa-check ngadto sa DENR. Ug wa man gani ma-approve, ug pwede ba nang i-approve ang mao nga subdivision plan. Ug na-approve, aw labing maayo kon approve. Ang approve nga subdivision plan inyo pagyapong ipa-confirm didto sa DENR ug tinuod ba nga kini na-approve. Ikaw pat pinangdanon ning dokumento sagad umapalit kag yuta og cash deed of absolute sale og data-data contract to sell. Notaryado gyud na. Di mahimo nang wa notaryo. Tanaw ninyo, kinsay abogado nga nagnotaryo? Notary public ba? Kadili man tanan nga abogado notary public. Og notary public man gani, una ninyong i-check wa ba na-expire ang iyang commission sa pagnotaryo. Kana bitang sa ubos anang deed of absolute sale or sa contract to sell diri sa waba nga portion. Naanay document number. Buti pasabot ana ikapila man ang dokumento. Naay page number. Ikapila na nga page. Book number, ikapila nga libro sa notary public. Series of unsang tuiga, panalitan karon 2025. Pwede ninyo nang ipautingkay asaman sa notarial division. Ipa-check ninyo kung ang nagnotaryo ana lisensyado ba sa pagnotaryo o doon na ba'y commission gikas korte nga monotaryo sa mao nga instrumento. Wa gani, wa record gani ana ang notarial division kay ang mga notary public matag unang napukadlaw sa buwan dunay obligasyon nga i-report ngadto sa notarial division kana ngadto sa korte nga maoy mudawat sa mga nanotaryuhan nga mga dokumento. I-check ninyo sa notarial division wa kanang maong dokumento or i-check ninyo sa notarial division why record nga kanang abogado nga nagnotaryo dunay commission sa pagnotaryo, magduda na mo nga posible na hatagan mo og piki nga deed of absolute sale o contract to sell. Balik, mga mahingdanon dokumento nga inyong timan-an o inyong yung i-check o mapalit og yuta, una, ang titulo di mapiki. Ikaduha, ang tax declaration di mapiki. Ikaapat, ang deed of absolute sale o ang contract to sell di mapiki. Og ang nagnotaryo ani doon na ba'y commission sa korte aron makanotaryo og mga dokumento.